Morning akong anak si Enzo. Enzo, si Cara, anak sa kukumari. Oh, hi, Enzo. Hello. Pa, mula ko na ko. O yan na, Enzo. Pag-istorya-istorya lang una mo ni Cara. Pero, pa, Dong, lain kayo nga ikaw pa'y lalaki, ikaw pa'y mubalibad. Ay pag binastos, Enzo. oo, pa. Ganina raming nagtupad ni Kara din sa luyo sa bahay. Pero, huwag ibiting ganay. Murag, di mo saan mo tingog ni Bihana. Nabaw pa kung di mo tingog. Mauwaw ko. Pareha ta. Ha? Wa manggug ka magtingog diha. Pareha ta nga dili ganahan mo tingog. Sa tinuod lang mauwaw sad ko nimo gud. O ako makasabot nga nung gibuhat nila ni Papa na to. Kay basin siguro ganahan sila nga magkaila og magkasuod ta. Pero pareha man tang mauwahon gud. So, So, ato na lang pasabton sila si mama og papa nimo nga dili kita makasinapot. Ano ko na bay? Kwapa mga! Anong gibiyaan mo ni mo? gwapa lagi. Pero, ambot ba eh? Mutalaw, magiging ko basta. Nga na ko'y kaatubang nga babay. Turki-turpi ka. Grabe sad. Torpe gud dayon. Sabay tawag ko na be. Ako pa mo no? Suway o na nga magigchat-chat ka. O ay kita personal kung di pagandam. Bay, Bay, pagbuat o account ani nga dating app, basinog na kay makaila ni. ang makapawa sa kong kulpa kung di ko magpaila sa kong kachat. Sakto. Di akong panganang akong ibutang. Ibutang na ko ang mga details, abot na ko. Pero, ang ako rang pangan mo'y akong usbon. Kwan. Adrin. Adrin ang akong ipangan. Pero, masakpan gyapon ko tungod sa akong picture. Picture ni Bay Tunto ng akong ibutang, vi? Sabag mo tingali ka pa yun eh. Ano nga ako mang naong ibutang? Mayo mo ka kay gwapo mo ka. Gwapo. Gwapo mo si kabay. Ano di man imong naong ibutang be? Basta. Mas mayo nang ako'y kaisog makichat, bay. Sige. Basta, ay pagbinasos ha? Oo, uy. Gwapa lagi ni chat ay. Nessa ang pangan. Nangayo sa chess akong Facebook. Kinahanglan magbuhat kog account sa Facebook. Ug butangan ako dagang pictures ni Bay Tonton. Nak, kabisi na gud nimo diha sa imong cellphone. Narkoy ka-chat nga amigo ma? Amigo ka ha? O basin amiga? O basin uyab gid na nimo? Di mo uy. Jesus. Kung magkasinabot mo nak, panguyapin na lang gid na. Kayso ka wara bagi ko kita nimo nga may uyab ka. Naon ta mi nagustuhan nga babae para nimo pero dili masagka mo magkasinabot ni Kara. Ganahan mo ko ni Kara ma. Gwapa siya o butan. Pero walang gid ko'y kaisog basta makikatubang nako. Excuse na ma. Nanawag si Nisa. May nalagay kay audio call ra. Wa siya makig-video call na ko. Okay na. Pidira to bagon. Hello? Nessa? Ardin? Kanindot niya tingog. Hello? Hello, Nessa? Nanawag lagi ka? Na ako importanteng isulti nimo. Magkita ta. Ha? Jewel nationwide.
Kanos aman? Karon, Karon gud dayon? Nganong kalikalit man? Di pa ko andam, Nessa? kinahanglan pa din imong pangandaman? Siyempre. Kay maubinay atong unang panakita. Di pwede nga... Nakapagkikitago na ko, Arden. Ha? Ay, uy! Tago ko taon. Sige. Makikita ko nimo. Sige na, bay. Bay, kung sugot eh. Sige na, good. Pagkikitain lang ba? Sige na ba? Ay kuging na nga. Karoon na lang kamo atas o pagkikitag babay. Kunahong na mag-chicks, ha? Oo, lagi. Pero kung babae ka na gustuhan sa kong amigo, hands up ko ano eh. Kanilang yun ang akong hangyo ni mo, bay. Sige na. Huwag yung magusto ko sila ko. We, Bahala na. Ang importante nga, maluwas ko. Gikulbaan ko, bay. gawan mo ha. Ay kamay kulbaan. Nga di man ikaw may iyang dulon. Ako man. Lagi. Bay, nagitaan ako siya. Sinang nagpadong diri, bay. Kriyot. Si Kara mo ng iyang kauban? Ha? Mo ni karabay? Wapag di ay. Excuse me? Ardin? Oh, Enzo? Ikaw yun, Kara. Wow! Friends na mo ni Ardin? Oo. Timingan, no? Sige, nasa, Ardin, biyansa mo na mo, ha? Sige. Dali, Enzo. Asam ta? Nagunsam ka to sila sa Nisa. Ay, waba ka to siya magduda ni Baytuntun. Enzo? Ah. Okay ra ka? Oo. Okay naman. Okay ra unta to sila, no? Makauyon lang unta si Ardin ni Nessa. Nakauyon si Bayardi ni Nisa eh. Ay, kabalak ka. Sure ka? Kay si Nessa ra ba? Sa tinuod lang. Nakauyon kaayo si Nessa sa batasan ni Arden. Sweet og caring kaayo. Oo, sweet. Bitaw to siya. Okay. Kadiyot. Oh. Kara? Di lagi mo layo og tingog ni Nisa, no? Ha? Kuan. Ay, basin siguro og sa pagsige na namog kuyog-kuyog tingali. Pero, Mo ba? tayong para good. Ngano na suhito maka sa akong tingog ug sa tingog ni Nasa? Wa lang. Sahay man god i-loudspeaker na ni Ardin ang iyang cellphone. Huy. Okay ka? Na ako itog ani mo, Enzo. Pero please, isaad ako nga dili ka magsabaan ni Ardin. Oo, unsa man na? Sa tinuod lang, ako kitpitaw ang kachat ni Arden. Gigamit lang nako ang picture sa akong amika. Oh. Hoy, Enzo. Nganong igura man ko nimong gitutukan, uy. Ayaw ko gi-judge, please. Sa ato pa. Ikaw? Ikaw mo yung nagkagusto ni Ardi? Oo, Enzo. Tungod ba kay gwapo siya? Dili. Tungod sa iyang batasan, Enzo. Kung muingon ko nga ang imong kachat kay dili si Ardin. Ha? Kinsa man di ay? Ako? Oo, unsa? Parehas tagrason ka ra. Madlok sa ko nga basin ugoy makauyon ako tungod sa kong naong. Uwas ako'y kaisog nga makikchat kung akong picture gid ang may gigamit. Mao di ay nga. Nga sigurado gid kaayo ka.
nga nakagusto si Arden ni Nisa. Kaya na in love na mugod ko nimo. Karon ako na ikaisog nga musulti ani. Ug ako na gining pahimuslan ang higayon. I love you, Kara. Mahal sa tika, Enzo. Ang pag-ibig ay sadyang kanya mong pag-ibig wala. Usahay, kinahanglan gid itang magpakaisog aron mahibaw-an nato ang gibati sa tao para nato. Ug karon, kaslunon namin ni Kara. Dinhin lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Enzo nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagkaluhan, maging sino ka man. Mahal kita, mahalaga. Ang mong kaagi gibuhatan ni Dewa sa radyo ni Carol Marie Hikayan o gabos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page.